itlog. Ah, kita na. Ay. Unsa di ay? Angay raman na hapon-hapon. Agoy, Dili panitan. hapon na di ay. Nya, di ka mukaon. Ikaw ra mo yang mukha na. Itlog man gud manok. Aw. Mga on ay bulad. Bulad oh. Dagko kay mong bulad. Hilaw man. Mao na gini iya tingali ay. Na maluto. Mao din nagiingon. Panitan. Panitan. Oh, Pagkalisod panitan. Ang yang itlog panitan. Lisod man ni panitan ning wa kay naluto. Wala kayo naluto. Gwapo na kay malasaw. Malasaw. Ano sa bawa ninyo? Tuwa dito sa kaldirin. Nagdamo ganon niya. Nagdamo ka sa hiwang isda. Ya. Buong mga iro. Wagi ko Kanan? katimo. Wagi ko katimo. Hala. Buong kanan? Awan ako ni kaon sa kanon na bilin eh. Ugaw na. Ya, ang iro nakakaan. Agad pa kaon ako ang sobra. Ay sobra nga sabaw. Na isda pod nga sabaw kwan. Aba ba ito dito kirpitin bugnawa bahala na. Unsa man? Napa kanira. Ito man eh. Ba, Saan ko ni? kana butang sa kilid. Wa isin. Nama asin to dito. Asin. Asin sa itlog. Asin sa iyang itlog. Ayaw ka hapdos. Mangaon ng bagong ninyo. Tanong sa camera. Mora mo yata ginina na to. O, edit. Bye-bye. Thank you for watching.